adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Arnie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Moving on. Hi, Arnie! Oh. Hoy, Vince! Unsay toyo nimo? Pailis kag checker? Huma na, dito ko gikan sa pikas counter. Ila-ila day mo sa kong amigo, si Gisser. Jis! Uy, nganugod ka, bay? Ay, nalanggod pagreklamo diha. Ikaw ba? Hoy, dungog kaayo ta mo ha. Vince, kung dili interesado ayaw pugsa. Answer, Jesser, no? Dili buti pasabot nga mag-ila-ila ta minyoan ako nimo, maong relax lang diha. Di man sa ingunan, ha? Jesser day. Kailan na gani ko nimo, di ba? Unsa na, bay? Unsa na? Can I have your number, Miss Arnie? Ha? Nagsigog taxi Jesser nimo? Oo, day. Unya, gitubayan nimo. Sige, mig text. O gabi nimo, day, no? Nibilibi ako niya ay. Nilahutay day siya og 8 years nga relasyon. Mao ba? Unya? Pero, nagbuwag naman sila. Oh, ang pangutana, kung naka-move on na ba siya? Dugay na ko naka-move on, Ani. Sure ka? Sure kayo. O sigurado na sa ko nimo, Ani. Ha? Unsay, sigurado na ka na ko? Sigurado na ko sa kong feelings para nimo. Pwede manguyab di mo, Ani? Maayo kay gisugot nimo si Bay Gisser, Arns. Ganahan naman sa kuko niya, Vince. Di gyud ka magmahay ni Arns. Tungod kay buutan kay na si Bay Gisser. Babe, kuyog daw ma. Asa man ta? Adto na sa mall. Mag-shopping ta. Ha? Isakot niyo. Ha? Uy, babe. Mga sexy man kaayo ni uy. Nganom day. Ang niyan mo kay ka, anak. Pero Sige babe. na. Isakot na. Wow! Ang yana ni mo, oy, babe. Awkward man sa feeling, uy, Jesser. Uwa ko maanad og mga ingon ani. Ay, maana daw niya ka, oy. Dali. Ato nang bayaran. O gusto na ko, babe, nga imo ginang sulubon tanan, ha? Ha? Naglain naman hinuon ng tiyan ako, uy. Sakit pagit kaya akong likod. Ay, mauna. Gipanuhot na siguro kag maayo mo ang sakit ng imong likod. Basaon man sa ng mga gipanulob nimo nga grabe man sad kayo ka sexy. Dili man kaingon ana sa una. May gusto ni Jesser, ma. Hay, baya nimo. Be dali be. Haplasan ta ng imong likod. Unsa man imong gibutang, ma? Bugnaw nga murag init lagi. Pero nindot sa pamati. Omega painkiller ni Nak. Maunang makawaha sa sakit-sakit sa akong kalawasan. Human ko manghaplas ani, sod sa 30 segundos, mugaan dayon ang akong pamati. Nindot kituod, ma. Ayaw papakawaan ni, ha? Arnio. Oh, perfume? Ganun gitagan mo ko ni mo, ani. Sugod ka ron, mo na nagamit ha? Gusto ko nga mo na akong mapanimahuan basta magkuyog ka. Ha?
Huy, day. Naunsa naman in town ka, dili makaingon ana sa una. Kadako na pagkausaban ni mo, uy. Asa na ba tong ARNIE nga simple lang kaayo? Tanawa na gud ka karon, oh. Sexy na kayo kag mga gipanuloob. Unya, magsige na kag make-up. Naunsa naman in town ka, uy. Unsaon? Malain man si Jesser day kung dili na ko panggamiton ang iyang mga gipanghatag nako. Ayog palabi, day. Kay murag, wa na gid ko makailan nimo. Day. Babe, naitapok-tapok sa akong mga barkada niyang gabi eh. Kuyog da, Sige. Igo sad, basig ni out na ko ana. good. Katong bago na kong gipalit nga sinina mo yung gamit ha. Jesser, babe, pwede og mag-simple attire lang ko? Magyo ko maanad og ingon ani kud. Jesus, sige na good. Maanad lagi ka, ana. Mayo kinakatungan ng gitawon ka pa eh. Pero may magkangwao eh. Busy kay ko ba yun? Ay, klaro man. Ikini ka mo reply sa group chat. Oh, stop ning gwapal mong kauban. Si ARNIE day, akong iyab. Oh, mali ko yabi. Hi, miss. Hello. Dali. Ato na to ang uban. Babe? Okay ra ka? Mura lagi kag dili may mutang. Okay ko eh. Sure ka? Lagi. Naa kay gipaabot? Kuan, si Vince. Ningon magod siya nga muanhi siya karon. Aw. Maayo noon dun mo ani siya. Aro dili sa kumaakwartan ba nga ikaw rin kailan ako din eh. Magpagawa na lang kumuubanda. Okay rin, good. Jesser? Ella? Oy! Ikaw lagi. Hi, how are you? I'm good. Mayo kayo nito nga ka. Oh, pero may magugong mo to nga. Ikaw na may dili. Si ARNIE day. Akong uyab. ARNIE, si Ella. Ex-girlfriend niya. Hi. Parehas piyo pamot. Umausa rin yung mga sinina sa mga style nga. Nagipalit ni Chester para na ako. Excuse na ninyo ha. Sige. So, mauda ito? Kuyawa ni mo, no? Babe, ngano ka? O sige, ano ko? Magbabuang-buang pag yung ka, Jester? Abi ba na kung naka-move on na kaniya? Naka-move on na bitaw ko. Naka-move on? Naklaro man kaayo nga gusto ko ni mong usbon para maparihas ko sa mong ex? ARNIE. Next time, musod ka ni kag-relasyon. Make sure nga naka-move on na kasi mong ex. Kung sa'y buot ni mo ipasabot. Makibuwag ka? Wa pa ko mabuang para mo padayon ang relasyon na, Jesser. Maong o. Buwag na ta. ARNIE. Getting used to waking up every day. And it was time that made me able. Sakit man tuod nga nagbuwag mi ni Jesser. Pero mas pilion ako nga masakitan kaysa magpakabuang niya. Hinahinay na lang sad ko nga nag-move on niya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RNIE. Mao kita mga hikalang kaagi ni ARNIE nga taga Paknaan, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga rekuhan, moving on. Ang maong kaagi kibahada na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga hikala mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga nakilibot sa usakabit.
I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyo.